Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nagsweldo kan anak ko. Ay nawaw, saan pa'y? Nay, ayatan, kinsinas na. Nangibaga kada kayo? Sa kalendaryaw. Ay, nay, awan matan jay nakabitin na kalendaryaw di sa dingding. Napisang ata ginaw at tipusa. Awanan ti pagkita kiti pizza ti sweldom. Ay nauna yan nanang. Uno pa ila ita. Ay, kastaya. Ay, nawaw. Kunak man no kinsinasan. Tagsweldukan. Dumawat ako may ti kwartam. Ay na, mabayag pa iti sweldo, nanang. Iswasaan kaya dumawat iti kwarta ita. Uncle, awan trabahom ita niya. Sabado ita, awan trabaho. Ay, isumot lagaya man nakaindayon kayo dito sirok ti kayo. Agin inanak nga raw. Ay, Uncle, kuha ngamin, Uncle. Aday bagam. Uncle, kuha, Uncle. Na, anya ti bagam. Uncle, Sinilasan ka di tanay. Tumal na ka man dita si Kajunjon. Tanay, kaya't ko ti maturog. Di naksingaan. adda ngamin bayadan medyo eskwilaan mi. Tis paper ka no? Na. Apay nga asyak ti asit gam. Kat nagsuswildo ka. Ay na wow. Diyak kayat ti mangtad iti kwarta. Nungay agi katak iti uban mo. Tagdanan nak. Ay, apay aduo na yan ay ati uban ka. Ay nawaw. Kino nagado, Uncle. Agsarming kayo Puraw sa amin ang abuok yaw. Sige. Ala, agikat ka iti uban ka. Tangdanan nak, Uncle Ay nawan. Piso ti may isang uban. Ay na, wow. Ay, nagnginaan. Nanginang amin nagagatangan ita, Uncle. Sige. Tay turog ka. Mabit lang, Uncle Mga laak iti bangkito apagtugawak. Lola! Apay, Junjun apaw. Payakas di ti panagurok ni Uncle ko. Apay, aya. Denggan nyo Ay, ayan na, aya. Agin indayon i Jerwar. Umay ka ngamin Lola. Ay nawaw, kasla uni ti trak asumang at ijay at adalan. Kasla marigatan na sumang atatra. Ni, agprino-prino pa'y. Nagandar manan. Nagprino man ang Lola. Ay, napansiguro nagpagasolina. Nagandar manan. Sige, tuloy-tuloy ang nagandar. Ning! Brum! Pip, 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 pip. Ayan na, Jay, agpip-pip-pip. Nakariingan niyang kaljigaw. Na. Ay, papanami, Jigaw. Na. Timakdar ka matlatan. Ay,
Ijay man manihwag atrak. Nagandaran. O sige. Uncle! Di tangtan ko ngay! Ay, natangtan. Kat no nagikatak iti uban ni Uncle. Tapno tangdanan nak. Napamatan. Pagbayad ko kuma ititis paper ko. Awanan. Nasurukan akin sinas nanang. Napalabas ang pinagpadaanan yung aldaw. Ay, kung na ni manong mo ajigaw nga awan pa ikinsinas. Ay nawaw, tapno saan na kayo nga ikan iti kwartayo. Kasta siguro Dawatan yung tumat nga minday ta anak liyo kat numero 1 ako ripot. Bareng bangtad iti gatang ko iti agas. Di nang tupay kano intad tangdan ni Junjun nagikat iti uban na. Mahuwan nga raw. Kuripot talaga ni Manong Diego nanang. Di nang tupay maiturad ti gumatang iti bado na. Isulat ta nga isu ti susot na. Sinaksan Kaslad damang ikaw nga garadugot. Ay, sus, da ito'y samot truck ka. Ay, naperdin sa manan. Dapat pa man. Anday ta. Si Mardengan ti truck. Ay, nawaw. Adamo lata. Sabay pumigpig samad. Siyak samad. Ay. Da ito'y samot buksit ka. Ay, talaga mabisin ako na. Masapo lang mga anak. Adamot kid di kwartak Mapanak man mang restauran. Ay, naimbag. Tadapanganan dito si Mardengak. Anya ti order mo, Manong? Anya ti mabalin nga orderan. Ado Ada fried chicken, igado, adobo, pinakbat. Ay na, makapabisin Adamat budget meal no kayat yo. Mabalin ti aghiret. Ay, unrice kami dito'y Manong. Ay, kastagayam. Nagmayatan ti umay mangan dito restaurant yaw. Anya ka ti order yo? Kuwala ngayon. Ala, ibagayon Manong, kat ni ado pa iti customer mi. Agorderak man iti danom. Ay, wow! Danom lang ti order, Manong. Ay, uwan ading. Ay, dyan alami isa. Dyan adayelo na. Dua basaw. Batang ka kumamit itisidan tayo, ajigaw. Awan kwartak nanang. Ambok ka nagswildo kan. Saan pa'y? Uray sana kung gaikan. Basta gumatang ka kumamit itisidan tayo. Nagngina ti gagatangan ita. Kahit, ano mga itiswildom? Idulin ka, urnungag. Hawam mo pamilya magastusam. Ay, kanyat masida, nanang. Awan. Ay, anya matin. Nag-awawid akpay mo. Awan gayam ti masida. Sikat na trabaho na. Sikat ti rumba nga gumatang iti masida. Pangaglib-libi ka dita sule, John. Lola, Sino din ang pasangit kan ka? Dagiti manan ka ay ayam maun. Uncle Jigo. Ay, tinaramid na kan ka. Di na kayat nga ito tangdan ko. Nagikat iti nagado nga uban na.
Ay, nati ko na na iti siningirmaw. Awang ka nung kwarta na. Malabay am. Siyak, timang singir kan ko ana. Agur-urok man ni Uncle Jigo dito yung dayo, Lola. Siya mo aririgan. Kasano nga rin ang masingir ta kay Lola? Siyak, timakam mo. Saan ka lang ang tagtagaray? Un, Lola. Inayada nga lang jawalit na dito'y bulsa na. Lola, ang mga numakariing. Di ka natagari kunak. Oh, aday ta. Naala kong to'y walit na. Kika, banti kwarta na. Ay, nawaw, Lola. Nagadaw. Nagpuskol ti karga ti walit na. Alay mo to'y limagasot. Nakukwak magday to'y sangaribaw. Sige, Lola. Mala, mapantan. Pay, amo ni uncle mo di na nga agurok. At dan pagbayad ko ititis paper na eh. Ay, nawaw! No saan ka kumaakuripot, Tata Diego? Saan damat kumaalibasan nga alaan day tawalit mo? Saan mat ngamin anasayaat ti sobra kinakuripot mo? Mangtad ka mat ngamin kumaa, uray sak paminsan laeng. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.